panan mga ni tatang ko. Kaano nga tangawidan na kami ni bakit ko. Nag-abroad lang, binaybayan na kami. Dakkel pa dyan namin. Nakasulsul pang pay. Ni, arajimit lang gayam ni tatang ko. Adan sa panpanunutin na, apanakman. Ay! Naman panpanunutin mo, bigbigat pa ilang. Apa yan, mom? Kabisado kan tatang. Ang mom, anak. Madimot dakas tig panunot, talibre mo tajay. Ha? Daki sa tatang ko, sobra-sobra met. Ha? Agtal na ka man ikoy. Apa nga itabirbiro ko nak? Teka lang man tatang, huli mo man na istorya jinyak. Apay, kaya mo man nga istoryaan kanya. Wina tatang, parto atin. Kas diya anak. Gaya to yan. Ang mom anak. Naba nang tayo kumano, madi tayo marigrigat. Basta manin, dogyot. Oh, kanakan ko be. Madi ka na sulpang ah. Uncle. Harap tata ni Pare Franz. Biro ka yun. Paring Franz! Apay sino ito'y tatangka mamuyaw? Ni paring JR sa ata anak. Oh, Paring Franz! Kumusta kan? Oh, pare JR, si kamo gaya matang. Kano ko sumang point? Apay sino ito tatang? Ni paring JR ata ikoy. Ninong mo, agmano ka. Mano ninong? Aji pamaskok ngay. Nay, naglayag mga ito anak mong pare. Nagmana kanya ma. Siyempre pare, alangan mait, nagmana di karuba. Agkamaki nga talaga. Parehas kayo nalaing. Apay tatatak lang nakita ni ninong ko tatang. Woy, nagkapugamin di 10 gate. Ha? 10 lang gate? Nagaburutan kami ng balong. Ha? Abroad? Adugar kwarta man ninong. Kat, adu abalong. Manuyati kayat mo. Lastog sa ato'y naninong ko ah. Nay, nangagkwating bagang balong. Apay sino ata ka dom ninong? Kasla na ano sa naubing ah. Ah, atoy. Kanakak, agapo Batangas. Ala Kitam? Ni, nauyong ah. Apay pare ka na kayo sumang point. Makadomingo akituin pare. Ah, pagtanong lagip na kami nga pasyaron dito pare. Nyalakit ni pare kon. Madi ka maliplipatan, kasla talag kabsaton. Ni, tatang, apay kapsat kayo? Madi nga kas aji anak. Tiket nga sa unbalong, agkasilpo ti pagas mo ni tatang mo. Ni, apay kambal kayo, kasilpo ti bagis yaw. Nalay nga talaga ati anak mo pare. Sotel nga talaga ata pare. Ay pamaskok ngay ninong. Nyakayat mau, dollar no euro. Ha? Apay anaji ninong? Kasjay ti pyramid jay balong. Ni, anyamit ni ninongin, awan ka jay abroadan. So paya anak, agpalastog ka man ng pare. Nyalakit ni pare kon. Awan ni bagbagak ngagpalastugak. So paya. At asawa mo ninong? Ni, tapi kasta ti damag bubalong. Oo, tropa, wala siyang asawa. Ni, kanakan. Awang pa asawa na ni ninong mo anak. Ni, apay ngay, lakay ka ninong. So paya anak. Nyalakit na giting agaman niya. Sulusulito lang balong ti pagkabaro. Ha? Awan lang mga kinyam ninong. Kantsawan na katuyan anak mo pare. Among balong no babae lang. Ado ti mga kanyak. Ha? Kamu lang ninong, dogyo. Yan. Dog. Ninong, may kamanbit at ay baga ko. Api ka matayuta pa ay. Iti bagam niya. Ninong, da ka mamuk na balansang ita. Talaga balong? Sino? Uy, ninong, karuba mi lang. Napintas nga rat balong? Pintasan ninong, napintas skin sexy. Pau? Mayat sa kata balong.
Uy na ninong, kahit mo pa siya rin ta. Gawon na balong. Tiyugan na garod ah. Uy ninong, basta ka na kwarta. Wan balong. Ate na Ni, sang-sanga pulumit, nagkuripot kam ninong. Wan. Sa marunong to ay naayon na. Bagamata ninong ah. Kamot ang karod nagpasyar balong. Nagpartri ninong. Yan. Para tripay. Bahala kayo ta, awanak no portrait.